Si Sushi, na usa sa labing inilang mga magbabalak, magsusulat o politiko sa kasaysayan sa mga insik, ningon kanhi sa iyang inilang sinulat nga The First Visit to the Red Cliff. Naay tag-iya ang tanang butang ning universo, o kung dili kini akua, wala gyud ko'y makuha bisag gamay na lang. Ang walay labot, maura ang bugnaong huyuhoy sa suba, ang naghayag nga bulan ibabaw sa kabungturan. Musika kini alang sa atong mga igdulungog, kolor alang sa atong mga mata. Libritang makakuha o makapahimulos ni ini sa dayon, dili mahurot kini mga bahandia nga gisangkap sa magbubuhat o mga butang nga kalipayan natong tanan. Bisan wala tingali sukad makadungog si Sushi sa Ebanghelyo, nagpadayag kining mindot kaing sinulad sa pagbati niya nga gihatag sa magbubuhat ang tanang butang kanato. Bisan human sa kapin sa siyam kagatus katuig, gibati gihapon sa mga magbabasa ang iyang gibati ug nahibulong sa iyang pagpamulong o pagpanabot. Dili makakitag kulor ang bata o dili makadungog o musika ang bungol, pero naagyoy kulor o musika. Ningon ang basahon sa Roma sa Biblia nga ang dili makita ng mga butang sa Diyos, ang iyang walay katapusang gahom o Diyos nung kinaiyahan, tataong nakita sukad sa paglalang sa kalibutan, kay masabot man pinaagi sa mga butang nga nabuhat, nga tungod ni Ana wala sila'y ikapangulipas. Higala, basta gamito nato ang hustong mga galamhan, makapahimulos kita sa bugnaong huyuhoy, sa naghayag nga bulan, sa tanang matahom nga talan-awon, ug sa nindot nga mga huni. Ang tibuok kabuhatan, sugod sa nindot nga mga talan-awon, ngadto sa dili maihap nga katingalahang mga binuhat sa tanang porma ug kolor, nagpakita nga nagpaluyo ning tanan ang gamhanang kamot sa Diyos. Gihigugma ta sa Diyos, maong gibuhat o giandam niya ang universo o ang tanang butang aron mapahimusnan sa tao. Bisan tuod, dili ta makakita sa Diyos sa atong mga mata. Maingon nga dili ta makakita ang infrared light, ultraviolet light, gugma o guban pa. Apan, niingon ang Biblia nga ang pagtuo maoy pagpatinuod sa mga butang nga gilauman. Ang hugot nga pagtuo sa mga butang nga wala makita. Higala, pinaagi sa pagtuo, mapatinuod o mapahimus na nato ang tanang Diyos nung butang. Pagkabulahan nato, dili lang nga makapahimulos ta sa dili mahurot nga bahandi sa universo, sama ni Sushi. Apan, labi pagyud, makaambita sa Diyos nun, walay katapusan o dili mulubad nga kinabuhi. Niingon sab ang Biblia nga bisan kinsang mutawag sa ngalan sa Ginoo, maluwas gyud. Mutawag ta niya, O Ginoong Hesus, nituo ko nimo, dawaton ka nako, gusto kong matubos sa walay katapusan ug makapahimulos nimo nga walay kinutubang bahandi.